Ay, aning maamahan to. Sige na tagtrabaho. Napay mga anak, perting mga nagkuwag kaon. Kuya, ulati ko, kuya! Ulati ko, kuya! Ali, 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 ali. Sus, mahanap po ni mga bataan niyo. Kuya, tabangin ko, kuya! Ali, lagi. Suso, mali! Na, lagi na lagi. Da, di pa jud kaigo. Sa maning balay ni daddy? Ay, gamay kaayo! Alangan, perte man mong dako ah. Ha? Away mo ka, daddy, uy. Daddy, mag-school lang ni daddy. Kanang, ihatod bi daddy bi. Unsa tod, kadagko ninyo, kagamay ani akong motor. Pamara na mo dump truck di oh. Na? Di jud minimo love ba? Kanang, tagayan na lang baon daddy bi. Baon sa inyong mata, nahurot tumi atong kwarta kay kusog kay mo mga on. Ha? Daddy, uy. Nag-diet ng gali ko kay Boka, isa na lang ako kaldero. Sa kakaldero lagi, pero katong dako nga kaldero. Uy, ayaw anak kuya, kay malako nito kuya, malita. Okay, sige na daddy ba, maliit na ba? Wa lagi ko'y kwarta. Pamaktas na mo dito kaw. Bantay lang kaunya ni mami. Gani. Boss, way kawat na, boss. Wa lagi. Sige ra man tag kasakpan ani. Boss, way baklad rod. Wala lagi. Dili man kakabalo mamaklad. Sige lang kakasakpan. Tarong nga lagi pintang bilahan, pre. Unya boss, unsay tirada na to karon? Boss, kabandi ka ng malaya, pati gubuta ba? Way kalinaw. Kusog pud siguro mangaon iyang mga anak kay perting dagkua. Ang sopo. Kamo aron wato kaong gani. Kuya, yung mga monsters oh. Ay, kabalang ka diya. Ako man ang mga amigo. Amigo din mo sila, kuya? Okay, tara, atong atuon ta. Let's go! Dong, gubot lagi perminti inyong balay. Wala, kisa kita man, ikaw ako. Ambot, ako na dungag. Uy, ay bugol sa kong boss ha. Walupot ta mo rod. Kuya, isog oh. Isog ginagmay. Dong, asa di mo padulong dong? Kanang, mag-school na gud ni. Aha! Kuya, kuya, halika. Gusto ka mabalos ni daddy, kuya? Naku, nauna-unaan. Unsa man na, biboy? Kita ka nila, kuya. Ato nang silang suguon. Ato nang ipakulata si daddy. Kanang, boss dos, pili mi magpatabang sa imo? Unsa man na? Kanang, alin sagot mo? Goods na, kuya! Tara, let's go! Tara! Go! Go! Oh, usa may mga bataan ni wa man nanulod ang uli man diretso. Daddy, daddy! Wala may klase! Nya, anong perte man yung bulingita nga nagdaldala man mo mga basura. Bilaan man ni daddy! Tara, tara, tara! Tanawa na yung mga bataan ni gipasulod pa jud ang mga basura. Huy, panggawas sa mga basura ba kay baho kay na. Eh, Dulaan man to, be! Kamo ba mga gahi jud kay mog ulo gipalagot jud ko ninyo. Upay gibuhi, tanong mo ha. Tarong ka ha? Tukoy na ko nagtumot mo ba? Karon ka? Sarad ila biboy para dili ka gawas.